Yo, what's up guys? This is Mighty White Marlo Rilya. Karon maghakot may balas o bato para sa balay ni Iloy Munay. Kauban ko karon sila Mardon, Winston ko sila. Winston o katong tag-iya sa balay si Iloy Munay o si Mini Cloud. Mini Cloud na. Oh no. Za. Irawa. Karon day guys, nagsaking mig anam-anam para diretso na may mohakot ba dadonan tong balay. Diret mo ya? Pila mo na? Kana, di na brilya. Two hours later. So karon guys, manguha mig lubi kay among lamawon. Wow! Magsakob-sakob para tukito na ba? Katong lubi ang sakon guys. Ito. Wow! Kayo ang bayon. So tara, saka. Ina patay na. Pugaw man day pud gamay guys. Oh no! A few inches later. Gamaya naman to lo. Malas dud ang pagsaka no karon guys kay daghan kadug buto-buto. More na mo. Chakus gana kanya batao eh. Ginagawa mo. Upat naman kabuok ya. Mura na. Guwang dito. Guwang. Guys, yeah, wala talaga. Oh, pilugya to to. Ha? Time na ko butong lo. Kane? Gago. Ginagawa mo. Time na ko lo. Uy. Wow, sarap na. Ayan na, uy. Time na ko, bi. Wala naman na. Yeah. Gahi man. Ginagawa mo. Kapag kayo na ba kayo na? Musa kami uso ba rin pikas. Aring isa kalubi. Ari da. Ha. Wow! Mo na imong sakon karon. Kay magpadugang sa mi. Oh Padugang. no! Unsay dugangon sa? Lubi. Ha? Lubi ba yun? Para saan ng lubi? Lamawon. Mo gani para saan ang lamaw?
yan. Ito, musakas ako guys. Wow, dagana. Dagana pa lo. Ubusin mo lahat lo. Yung wala nang matitira. Oh no! A few inches later. So guys, may naog na siya. Na guys, dyan na tapokon guys. Da. Dungagan tanan nimo. Tupikas paan ba lobe? Tanawa guys. Kakat wala raw no. What doon tayo dyan ng lobe guys. Tanawa guys. Buling man. Oh. Bulingon ko no. Sagbot kayo. Sagbot. Kato raman ay. Gamay raman to. May taglain. Katupikas to, katupikas to. Kato. Wow! To. Kay Kanto. kanta. Bahala na. A few moments later. Ginagawa mo. Ay ko na nandun ta. Apil ang badina. Kuskus agad. Hindi ka doon sa badina.